Misangpot sa kagubot ang pagdemolis sa kabalay sa Bunawan, Davao City kaginang buntag. Nagkagubot dihang mi alma ang tagbalay nga bungkago na ang iyang balay. Tulo ka mga lalaki ang gipangdakop sa otoridad tungod sa maong hitabo. Nakatutok si RG Relator Exclusive. Naka-standby ang mga pulis ug DCPO SWAT team samtang ginaguba sa demolition team ang usa ka balay nga nakatukod kilid sa National Highway sa Barangay Bunawan, Davao City kaganihang buntag. Ang tag-iya sa maong balay nga si Vicente Awangan wala na nagmagahi dihang giguba na ang ilang balay. Dihang gipalit kuno nila ang balay, sayod sila nga walay labot ang yuta. Busa andam kuno sila sa panahon nga i-demolish ang balay. Pag palit sa tag-iya daw ni Makiril ang Bakiril ani yuta. Dugay na may gi-advise nga pahawaon. Wala na pa nagpuyo. Kay dili man among lote, amo lang diya nga tagaan lamig assistance ba. Mao ra mo pangayoon. Ang tapad ni ini nga balay, wala paghihilabtan. Sanglit nang magahi ang tag-iya nga ipaguba. Kay kuno, lahi nga lot number ang anaa sa demolition order. Kapag sukod sa 604, ang among balay wala na masakop kay 667 man amo Nya ang gi-claim ni Mio kaning nagpa-demolish 604 man. Kung hindi mi masugot i-appeal na mo kay mo ma-appeal sa survey sa 604. Nama mohon ganito di mo to ang kuan. Sirip. Apan taod-taod, gimando na sa sheriff ang pagguba sa usapak kabalay. Giharangan na sa mga pulis aron dili makapugong ang tagbalay ug gilayong nagsugod ang pagpangbalbag sa demolition team. Dinhi na nagsugod ang kagubot. Tulo ka mga lalaki ang gipang pusasan o gidala sa police station. Mapugos ta og dakop sa ila ha. Pasaka to obstruction of justice kung magahi sila ilahang ipugnan ang pag-implement sa rate of demolition. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.